tuig na. 7 years, 8 years. Ang malagay ito, kaya malagay dito, manang kusing katigong anay. Dara mga guys, dara oh. Muna mga import ng mga taga Tausan o taga North Cotabato, dara diri. Nangani na. Ay, kaya may dito. Nako yung may dito karon. Dito. Pero maayos dito kasagaran dito. Hindi man mga unta sa mga ito. Gusto mo dito, malamahin ka na. Dili. Bukas, may basakan dito sa pon. Dito lang naman ito ang naman. Ila sa akong asawa, kuan dito. Imong page na mais. Mupit. Oh. Ay, mo pwede. Mais. Abay tayo mo natin. Kada ba tong import nga gikan sa kuan ni? Aroy. Sa mga daw na dito ni sa importes mahayahay ni. Daw na. Kaway grabe, espada eh. Oh ya. Asa may mga taga sagbog diri nga mo. Kuha nga siguro ng stubel guro ni. Iba na ba yung nagkumaron? Ay! Kasi yan dalawa. Tao na hinay. Tao, samot kayo na. So na guys. Ah. Kapag hindi nagkuhan. Wa pa man ni ka hunat ni mga atong import guys, so pakahunat. Guys oh. Wa pa kahunat ni atong import diri ah. Pagkaunat. Wa pa kahunat. May pagipaningot. Paningot niyo, di ba? Ulit lagi ni. Ano yun eh, kalitra sa mag-edad ka sa ating sa ibang kaali pa dyan eh. Ano, ungay pinanggang mo dun isa. Okay, boys, magkinil kita sa lapok man. Istinga na to. Wa diri. Hiwa sa Kamay, dali mo may na burok na kasi sana. Hindi na magsuwali. Parang ilagay ka ito. Usa, tama guys. Wala na guys. Hindi na tantaan niya. Ano na yun? Ano siya? Natuwad, natuwad. Nagdaot na nito na eh. Kuba na mga to. Pag ganyan. Putol naman yung uhas ani kay. Sige. So, may problema guys, kaya may reserva guys. Oh. May reserva, may problema ni. Di ba maglago? Ay, hindi na ako matutulas to. Sa ilang gari na, inom. Inom na po na. Yan lang natin ito din ba? Baka yan ito din ano, ano hoy. Ano ka ano? Hindi na kape. Ay, init na. Inom na, naku, inom dito na naman. Ya, ay minuto ay. Ano ka na, ano ka? Sige. Ikaw ang kaya may kasing kugang sila. Ano, nataga pa po yung mga kasing. Ini kan gimana gimana Sudah,
Yung kamili. Sige. Oo. Ano? Wala niyo? Wala niyo? Tengah bawa na aja. Wala niyo? Ah, kaya ra oy. Kaya mo kayo? Ano tahu? Buti na. Terus sabi ko, sudah. Kala mo basa diri, buti lang. Oh, yang kau tak tanam. Itu harus buat buat. Oh, lain orang di sana. Ini sendiri buat macam kita. Ha? Tara? Ano kita magandang bukid kita? Kailangan ni. Oh, di ko na ulit. Meron na yun, no? Ano na ulit ang nag-om? Butay na ni, wala ni. Ay, punta ka, no? Nag-om mo? Punta mo ni, sigurado. So guys, maghakot to guys kaya medyo gandong ang atong palibot mga guys. Kung hakuton na to kasi umuuwan, hindi siya mabasa ating inani. So, na guys. Kana atong mga import oh. Ako po. Abot na. Abot na itong mga import. Ya, sa snack ya. Wala, snack na. Wa pa gani guys. Wa pa gani kasugod mo kay pagabot snack na dayon. Ang santa kansim taon ng gobyerno natin eh. Akan sa gobyerno natin eh. Wala. Yung gikuhang import. Ito na ko sa kapuyang baktas. Yung import na itong gikuha, akan silitaan eh. Snack na nagyapas. Guys, hello guys. Hi guys. Snack na nagyapas. Saan ako? Oh, dali mo. Tuloy pa kaya? Asa ko diya? Ikot. Ito mo guys. Dito. Ito. Abi ko dito. Parang yun. Ito na. Sa, elang din ako de. Ako na. Eh, mo dito. Ano ka? Eh, buwan. Uy. Tuloy lagi ko de. Tulungan naman ka na pinang garab. Hindi ko magganito ako.
Ito, sa kaluwang day. Kata. Kata na. Nagpuk mo ka. Isa ang ano day? Ano day? Apa yang ada? Beli kita mau minum minum. Tahu tak? Ano yung porta? Mana ko guys? Gani. Dua. Segala lang ka.
Naluya ko guys. Naluya ko humakot guys. Okay. Mamuni ako nahakot tanan. So napa dito. Napa dito. Tara. Naluya. Naluya ko ginakot tayo eh. Sabi. Tara. Tara nga kong mga kuan. Tigaan ni. Hara oh. Sabi oy. Oh, isa ko kay murag naluya mo ko. Gami inita. Pa mga timo sila kaloot rukbok. O upat gay. Wala mo na yung mga kontraktor diri sa Humayan. May tigpakyaw ba? Hapit na. Usa na lang kaluwang. Oo na. Usa na lang kaluwang. Usah diri. Ako, telepon bet. Mana? Bukan. Ay mga lods. Surrender to ba ako tayo mga lods. Surrender ako kasi surrender ito na. Luya mga lods kay. Wala bang at. Sige tumulo. Yes, sinabot ako repot. Hindi ka to. Yes! Kapit na! Malitang patani. At kami. Inihap. Tara. Ano ba kung kwan? Kwan? Kwan yung pili pwede na. Haman. Oh. Yawa, masang likod. Loyang import. Alay na pong init kini, ano init. Kita ini tur ka naman. Grabe guys, tawa guys, sama na sila guys. Ako wa pa guys, hawa. Surrender mi, surrender. Mama naglagaan ni. Man dali tong kaano, napay gamay tong hakot. Wala. Surrender, surrender ting hakot oy. Ngita rescue. Ato, Picasso. Susi na. Grabe pag inita oy. Dito ka sobrang init. Pikas. Ari.